Karong nagsugod na ang end of school year rights sa mga pampublikong tulunghaan. Dunay kausaban nga gipatuman ang Department of Education sa pag-anunsyo sa honor students. Ano yung report ni Argil Relator? Malipayong gidawat sa pupils sa Apolinario Mabini Elementary School sa Bangkal, Davao City ang ilang medalya o ribbons atul sa ilang recognition day. Mapasalamaton ang inahang si Divina, human nalakip sa with honors sa ilang klase ang iyang grade 1 nga anak. Dako kayo among pagpasalamat sa Ginoo nga nakakaton among anak kunya na kuan jud niya ang pagtudlo sa among maestra dito sa Mabini uban sa among principal nga sila makabalo. Malipayon pod mi nga at least atong mga gilikanan na nakita nila ang ilang mga anak nga isaka sa stage tanan mga batang na ay mga ribbons ug award pod. Lauronal Aldiana Grace P. With honors. Usa-usa sa nagidawat sa kapin 300 ka senior high school graduates sa Santo Niño National High School sa Tugbok District ang ilang diploma atul sa ilang commencement exercises. Sumala sa DepEd Davao City Division, ginasunod gayud sa sobra 400 nga pampublikong eskwelahan sa syudad ang DepEd Memorandum kalabot sa pamaagi sa pag-ila sa Academic Excellence Awardees. Gimando sa DepEd himuong alphabetical order ang pag-anunsyo sa learners nga makadawat og with honors, with high honors ug with highest honors. Busa, dili na sundon ang pinakataas hangtod sa pinakaubos nga average grade sa matag kategorya. Naka-indicate dito na in recognizing honor students, award it alphabetically to avoid impartial, to of course mapakita nato ang fairness. Unya at the same time, walay hierarchical no ang arrangement sa pagtawag. Sa maong pamaagi karon sa paghatag og award sa mga pupils ug mga estudyante ginhatagan sa niini og pantay nga katungod ang tanang mga estudyante ug pupils nga nag-effort gayud sa tibok school year sanglit tanan silang mahatagan og medal basta lang moabot sa grado nga gitakda sa with highest honors, with high honor ug with honors. Sanglit dili na sab magdepende lang sa top 10 ang mahatagan og medalya. Kauban si Metro Alvin sa camera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.